Bombo, kamusta ka mo? Maayong adlaw. Kiniya ang paghatod kaninyo sa Bombo Showbiz Balita para sa Good Morning Philippines. Giangkon sa aktor nga si Gerald Anderson nga siya ang may sala sa ilang breakup sa aktres nga si Julia Barreto. Aban hugtanong gipanghimakak niini ang mga akusasyon nga aduna saya kalabutan kang volleyball player Vanny Gandler. Sa vlog ni OG Diaz, giklaro matud pa ni Gerald nga dili niya kaila si Vanny o wala matud pa kisilaya komunikasyon niini sa iyang pamahayag nga adunay baylahi nga rason ang panagbulag ni Julia o Gerald. Apan gipili matud pa ni Gerald nga dili na kiningi butsyag. Aminado usab si Gerald nga hilabihan siya nga nasakitan sa mga bashers og naghinaot nga mahumana ang issue kay nang duman nga gibutsyag sa mga talent agency na nangbulagay ang duruha kaniadtong September 18 na 2025. Samtang sa pikas bahin, usa ka makasaysayon nga kadaugan ang gisalmutan sa Filipino-American singer nga si Jessica Sanchez. Human siyang gitituluhan nga champion sa America's Got Talent 2025. Gikan sa mga audition hangtod sa gripping finale, nakahatag si Sanchez og mga powerful performance nga nakapahimo sa mga hurado og talang tumatanaw nga motindog sa ilang lingkuranan. Apan ang labing emosyonal nga bahin mao ang live finale diin wala gyud nakapugong sa iyang mga luha. Human siyang iproklama nga midaog dili ilang kutob didto pipila ka oras human sa show. Midali siya og live sa social media aron magpasalamat sa iyang mga fans. Wala pa daw siya kakita pag-usab sa replay sa finale. Apan nakaibalo siya nga usa siya ka complete mess sa stage tungod sa grabe nga emosyon sa iyang nga patimbaya. Gipasabot ni Jessica nga dili unta kini mahitabo kung wala ang suporta sa iyang pamilya ug mga fans nga nagsalig kaniya sukad pa sa pagsugod. Giilan niya nga daghan ang mga mas maayo pa ug mas amdam pa kaysa kaniya apan tungod sa pagtuog gugma na iyang nabati. Gikan sa katawan nakaparog siya og nakahuman sa maong kompetisyon. Gipasalamatan asab niya mga judges sa AGT nga nagtuo kaniya nga mas motuo sa kaugalingon og mas ligon nga performer dili lang alang sa Amerika apan alang sa tibuok kalibutan. Dugang pa sa iyang mensahe, giingon ni Jessica nga ang kadaugan dili lang iya apan kadaugan sa talang mga Pilipino nga nagdamgo og nagtinguha nga mamahimong inspirasyon sa laing nasud. Ang iyang pagkadaog giila nga timaan nga bisan sa ipakatawo kung adunay talento o determinasyon adunay posibilidad nga maabot ang kalampusan. Human sa iyang live message, dagan usab kaayo ang nag-trending nga mga hashtag sa social media. Lakip na ang Jessica our champion o Pinoy Pride. Nag-ilusara man siya sa entablado apan alang kaniya daghang kasing-kasing og kamota ang mitulog kaniya sa kadaugan. Samtang ang iyang nga giawit o nga pasundayag nga nakadaog sa iya sa America's Got Talent mao ang kantaha na Die With A Smile nila Bruno Mars ug ni Lady Gaga. Samtang nakadaog ang pambato sa Pilipinas nga si Kirk Bondad sa titulo nga Mr. International 2025. Gipildi sa Filipino-German model o fitness trainer ang 40 ka mga kandidato gikan sa managlaing nasud sa pageant nga gipaygayon sa Bangkok, Thailand. Si Saidine Helea sa Lebanon maoy napiling first runner-up, samtang si Choi Sung-ho sa South Korea maoy second runner-up. Nakadayig
si Kirk sa mga judges. Dihang gipanguta na siya kung hatagan ba siya og kahigayunan nga makaistorya ang United Nations og miingon nga iyang tutukan ang mga bata nga angay panalipdan og hatagan og higayon. Gawa sa award, nakasulod usab siya sa top 5 sa National Costume Competition ug top 3 sa People's Choice Contest. Kaniadtong tuig 2024, miapil usab siya sa Mr. World 2024 kung asa nasulod siya sa top 20. Samtang gibutsyag sa aktres nga si Carla Abellana nga nakahuna-huna siya sa pagsulod sa politika apan sa sayop nga mga rason susama sa bahamdi og luho nga estilo sa kinabuhi. Bisan pa niini siya miinsister nga ang iyang konsensya dili makabuhat sa maong kalihukan. Sa interview kaniya ni Boy Abunda kaniadtong Huwebes, giangkon sa aktres nga natintal siya sa pagsulod sa politika tungod sa giingong korupsyon nga iyang nasaksihan karong bag-o si Abellana maoy gihinganlan nga Queen of Call Out sa mga netizens tungod sa iyang pagka-outspoken sa social media kung hisgutan ang issue sa korupsyon sa gobyerno o problema sa mga service companies. Partikular niyang gikondina ang mga questionable proyekto sa flood control samtang gipahayag ang iyang kasuko isip usa ka matinud-anon nga magbubuhis. Gipangayo usab niya ang aktwa nga tulubagon sa mga nalambigit sa maong mga anomalya. Sa katapusang bangin sa Bombo Showbiz Balita, giandam na ang tanan alang sa kasal ni Hollywood superstar Selena Gomez, 33 anyos, ug ang sikat nga music producer nga si Benny Blanco, 37 anyos, nga ipaygayon sa Seacrest Nursery, Goleta, California, ang 70 hectare nga pribadong plantation nga puno sa palm trees ug cycads. Mao ang napiling venue sa kaslanon alang sa ilang espesyal nga adlaw. Bagong mga aerial shots ang nagpakita sa dagwang preparasyon sa palasyo nga Oceanfront Estate kung asa ipaygayon ang seremonya. Gitukod ang usa kadako nga puti nga tolda doon sa cliffside nga adunay extension nga nagatubang mismo sa kadagatan. Aron masiguro ang seguridad sa kasal, gibanabana nga mitugod si Gomez og $300,000 alang sa seguridad sa maong okasyon. Usa sa pinakasikat nga bisita mao ang best friend ni Selena, si Taylor Swift, nga miabot gikan sa Kansas City ug gipuy-an ang Rosewood Miramar sa Montecito. Matod pa nga si Swift ang mamahimong flower girl sa kasal ni Gomez. Apan wala makauban ang iyang fiancé nga si Travis Kelce tungod sa dula sa Kansas City Chiefs kontra Baltimore Ravens karong adlaw. Ang uban 170 ka mga bisita ipaymutang sa El Encanto Luxury Spa Resort sa Santa Barbara og dadon paingon sa kasala pinaagi sa basa. Ang panang mata karon nakatutok sa star-studded wedding nga gilauman nga mamahimong usa sa pinakagarbong showbiz event sa aning tuiga. Si Selena Gomez na ilhan sa iyahang mga kanta susama sa Come and Get It, Who Said, Hands to Myself, ug daghan pa. Mga kabombo, mao kadto ang pakatod kaninyo sa Bombo Showbiz Balita para sa Good Morning Philippines. Kini si Bombo Audrey Balabis para sa the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo!